Hindutag lawas, uy. Masakpan lagi kang bayhana ka. Maulawan yung ka. Impas pa yung ka. Hoy! Mayuha, yun na mo timing mo yun. Huwag pagligo niya ba? Sipat yung kaning bayhana ba? Sig pa maklad. Unang ganahan kay ko anak niya mo tanaw ba kay hindutag lawas, uy. Masakpan lagi kang bayhana ka. Maulawan yung ka. Impas pa yung ka. Lah, nanyampo na siya, oh. Unsa kag ako'y mo shampoo, anak, no? Kadi pong tawhana o. Di nagkaligo. May bantay-bantay sa palibot. Lamiag lawas, bay. Mura magbatod. Bawion na lang nako sa pagtanaw kay murag di man gyud na maako. Manlaw na siya basig mahuman na ni. Sambayhana diaga. Tago-tago man sa saging. Agoy. Patay. Si pari mo gibakla di ay. Galas gawa ning bayhana. Babae na mo ni mamaklad sa laki noon. Pastilan ning bayhana. Makita nila yung tao lagi. Impas yun eh. Maulawan yun yung bayhana ni. Buyagon ko ni be. Sus, ninduta anang ako'y mo sabon, oy. Hoy! Tuara, sakpa na. Kana. Taga, mirisi. Ikaw bayhana ka, babaeng buhat, mamaklad o lalaki. Tuara, may tago-tago pa. Kalami guniya. Galas ka. Bayot man na itong tawa na.